Nga gaon. Ilo na po lag lami nga putahe. Basta nga sili kay lami ana sili. Dira mga gaon no, kalami ani. Muran muran. Basi. Sukod. Kanaro kay murag nagtingali ko, mosamot pa kay naron kana kay kaya mutulid lagi na. Kaya udi mo manuli. Kaya sa kuwan na, di katulad na. Mga agaon, bobo na! Los vitamins. Mga agaon, eating na! May vitamins oh. Eh? Kaya nga sa bato eh. Kati pasakan, Brad. Nate, puslakan na. Ayaw luwa. Nag-aaway na nga ako, no? Din waiting ka na, iba. Yo, what's up, mga agaon? For today's video, magtiwas mi sa mong payag. Nainim-sinim sigo. Daw sa mga TikTok ko niyo mo nang matarong inyong atap kay. Hiwi mo na nagtukod. No nga. Ina gani, nice. Nice! O may katarong sa kagalingon, samot na ng ato. Bode nagligtik gina inyong trabaho kay pulos gid mo huno-huno. Ina, wow! Wow! Uno-uno, masugo. Tingin ko no. Wow. Wow. Daan palagi ko mga huno-huno na ge. Ina, hununo. Eh, lepe. Nagaon, hapit na gid mo man ang payag. Grabe, wag gid sila maluoy, hapit na mo mapayag. Muga pagisigihan lang patukod, grabe na lataas na ako. Amo ba? Malayo mo, ikaw na, di, nagsige rin kag dukduk, usap po, sige na kon pa. Ang iyong TikTok ko doon, nalata ng naong, oh. Sige na kayo kong martilyo, ay, pero siksipyat dake. Tiwasan lang din nga, tiwasan lang labi. Munay kabuhinas. Ay, ana man na basta gwapohon gon. Kasi sudan, gusto niyo sudan mo huno, no? Kana na sang lami. Unsam taon sa gawin, ang imo trabante mo kanon og bate. Patay, sili ra ra ba lami? Magsili na puta. Ah, unsam day. Magsili na puta rog daghan. Luoyan na gina ng TikTok ko ninyo. Inyo rong gina deep, dagdaog ug maayo. Munay kabuhinas ron yang adlaw kay nakuan gyud yang naong. Muna inyong usam, buinas. Ah, sige lang din na yung buinas, kay sige mo lang nagkalata. Grabe nin. Wow! Nice! Ah, mukha mo maglami. Patilawon ta mo rog lami kay murag hapit naman human. Patilawon ta mo lami. Sige, pangitag lami na siya tabangan oh. Lami ka pero lami hapsan day lami kaunon. Kita na ko tao eh. Lami ka bitaw. Lami kay kumot-kumot sa asin. Eh, tabal. Ay, pwede. Murag seahorse. Agoy! Eh, kumusunod lang. Mao man ang ginamos na. Kung naginamos na, mao na katong mouse. Oh mga kaon, diya sa mo kay ato sa Kustabungon. Goodbye tomorrow morning. Oh mga kaon, dirang batong. Mga kaon, tilo na pugros lag lami nga putahe. Basta nga sili kay lami ana sili. Ga putahe ni sili. Ano eh? Iluklok to, iluklok. Dagto ni kasay, oh. Basi. Sukod. Nga gaon, dara lang request. Sili, og nay baboy, og napoy batong. Bato. Til lang kung laglami. Pero wala kiba mga gaon, napagi pinaklami. Kara kay mga gaon, sig request lami. Ang daghang kwarta. Kalami ang sili. Dara mga gaon, oh, kalami ani. Muran, muran. Tama. Ma'am, ako kong gitripan mga gaon, pero ma-enter ko ng tripa. Mga gaon, dara to vitamins. Gambal to. Gamay bitaw. Pus lang na bate kay tagnaong, ato na lang tuwasan. Mga mong ta. Mga mo. Kato ko Martin, among naman to. Buti nagdasa mo. Ah, wate nagdas among naduyog lang po ni. Nga gaon, ato nang lundan. Sugdan nagbomba. Ano, grabe naong ka. Grabe siliha. Grabe naong ka. Grabe na. Mura magiduot. Ato sansanan mga gaon, para musamot yung kape na. Grabe nang kuto dyan naga. Ah, utdong ta ni. Uba, magas na akong lang gusto. Gahapon grabe na kong antos. Gamayng iti, dakong mo. Nga gaon, primerong haon. Nga gaon, loro dapod. Grabe, nga mong magyod. Among, among na niyo nga gaon. Grabe, putol lala. Kana lang. Ito na ay. Mga putol ng gaon. Oh, kita kada kana na. Sabay sa oso. Mga gaon, saan? Sa baka ni si Ino. Saan sana po? Nina kay vitamin C kay mga gaon, wa lagi imong ubo. Sipon. Magsige na magto. Kay bato ko pero sige. Napagibato nga na. Ikaw ba ba? Kaya na. Magaling na mga ano. Oh, sa mo na ako. Kana ra gibron ni tingali ko. Musamot pa kinaron kana kasi kaya matulid lagi na. Di mo manuli. Kaya sa kuan na di katulad na. Ay, kanta pa ayaw mo ka. Wala. Gamot ulit kalimot tao. Mga gaon! Magkukinsyon ako! Mantika! Okay na ni mga gaon! Sunod ko kamatin ang lamat ilonon! Ang lamat sa atong ilonon! Sunod mga gaon atong imikos mekos! Sunod ko kamatin ang karne ilonon! Ang karne sa baboy! Tara! At imikos mekos mga gaon! Ato tomedo! Wow! Sunod ko kamatin ang vitamin ilonon! Ang paputo sa lubot! Tara! Vitamin! Mga gaon atong imikos mekos! Sunod ko kumatin ang batong ilunod! Ang batong! Ito, at ilunod! Ala, napuno! Ato imikos-mikos mga agaw! Sunod ko kumatin ang patil yung suka nga paut! Ang patil yung suka nga paut! Ato ang imikos-mikos mga agaw! Inamikos-mikos! Sunod ko kumatin ang pratimpla ilunod! Kompleto Ricados! Ato ang imikos-mikos mga gaon. Mga gaon, ato na napatiluan niya kukumarte, mara ko okay na ni. Ah, grabe ko kumarte na. Di anak tilaw ah. Mga gaon, okay na na. Sampi na. Wow! Mga gaon, bubod na. Los vitamins. Mga gaon, eating na. Ay, sili, murag hipon na sili, oy. Eh, vitamins oh. Ya, dapat pala ko sa. Sige, bad. Ako ba? Nako sili ka. Ako gin ko na. Nang may basla ko ron eh. Gisilihan, gipagsilihan ba. Hala nga. Grabe mo ko guys. Bagay imong kanyo. Ano mo ko babao? Tungog eh. Subuhay ko man eh. Naman, lamay akong luto. Oh. Di, wa man may tingog-tingog di. Murag isudlan ni guro nimo. Di magisudlan. Ya, masuk sa kumato eh. Nag-aaway na nga ako, no? Din waiting ka na, iba. Hapok kita, hapok pa kayong sili eh. Grabe bitong mo. Nam nukol man gini mong gipang kuan ka. Ano man? Iksa eh. Lah. Ako ko no. Nam ka og sili sa uda. Kati paslakan ni Brad. Pwede Paslakan eh. Hangon. Udah mo pinamo ito. Gamay ra sili, grabe na maghanga. Natay paslakan lagi. Ayo luwa. Klaro din ni ba tayo pagkaon magani pero napoy sili. Oh. Bantog ra. Asa mo dai hungit ato nga. Bato ra. Yun. Kay sili mo tani. Asa man tanangaon lagi. Kano sa bang Batungan tanangaon? na gini so ding batungan. Request man sila glami. Ya gitu gamay. Tulan. Tawa sa ba. Ang simudo. Tanaw ko sa kuan ba kaon ba. Di man ni kaon. Ordinaryo tao eh. Nga, nga bako pare kigiriya. Kau mayo. Kanon ko na wa kaon kanon na. Atay ni kayo na ni sili pataka paghabhab. Sili flavor ni. Pag uno na kong hangit ba. Abay mo na ko boy sili ang suod ani. Bapoy hangin na. Buto ka raw. Ako na usa. Ina na ra sayon ma-enter ka. Mga down, lidik na. Wow. Wow. Wow, hurot panganoktok. Asa naman sa sayaw mo di tulid? Noktok ay di na magsayaw-sayaw. Ang bato ba mukalit nagnay mo kuto wa. Kana nagkalibuto Ang hap ko grabe matay mo nagayday darago nga ang hang gawas ilong. Shout out! Og shout out kay ko sa mga bata diyan sa atong sa Franco Badog Brickley. Og ka, kuanday, Simon og kalanglang nako. Ay! Shout out! O, shout out ako ni IB Demeterio, ni Art Dax, Louis Wayzone, nya Brainas Reyna Morin, shout out! Shout out ko ni Bogske Tonong Garbster from Malaybalay Bukidnon. Shout out. Out sa Epsilon Sigma Chapter Zamboanga del Sur Supreme Council from Roland Rojas, Christine Jane Luwage, Army Ragual from Ilocos Norte, Rinan Bartolome from Caloocan City. Shout out. Shout out ni Roy Mark Cañete og Merls Portalisa og ni John Alaba og sa akong pagumangkon na si Gerard Kamanikan. Shout out! Shout out ko ni ikaw aking sapat na og Kuya Gray Francis og shout out sa kuno ni Ivan Mi Paran og ni Monchito Rivera. Shout out. Shout out! Shout out kang sa Omicron Chapter Minglanilla Council, Nestor Sino, Balasa Andila Calzada Family from Tagulo Sultan Naga Dimapuro, Trixie Quirol from Cagayan Valley Santa Ana, Elmer Purnia og sa iyang Mrs. Trello and Magalanis family from Libertad, Butuan City, Ligaspi Vasalo family, Salibay family from Kalubian, Kanaw-Kanaw, Tabugon, Isagani Zambo from Isabela, Iligan City, Alimdamis Ponteros from Ginsan, Alvin Tusing and Queenie Garcia from Cavite, o kang G. Abalde from Bukidnon. Shout out! Sa wapa sa tao tano? Comment lang mo kotro. Wow!